Nabuhi, dili siya mahimong akong tinunan. Verse 27, si bisan kinsa na dili mupasan sa iyang cross o musunod ka nako, dili siya mamahimo nga akong tinunan. Akong basahon diri kay ang translation nga ako nga gigamit mga igsoon, Gideon nga Bisaya. Arita diri, basahon nato otro, verse 25. Ngayon ang verse 25, dihay akong panon sa mga tao nga may kuyong kang Jesus. Og miatubang siya kanila og miingon. 26. Kinsa katong moaring kanako nga dili magdumot sa iyang amahan og inahan, sa iyang asawa og sa mga anak, og sa mga igsuon ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. 27. Og kinsa katong dili mo pasan sa iyang krus og mosunod kanako, dili mahimo nga akong tinun-an. Magpray na ta. Amahan namo nga langitnon, imuhang mga pulong ang among madumog karon nga kabuntagon. Ug ang among mga kinabuhi, ikaw usab maoy naghatag niini. Among ipangayo ang kapasayloan Ginoo aron mahinluan kami ug mabasan ang among mga kasing-kasing. Ang among kinabuhi aron mahimo kaming takos ug balaan nga mudawat usab sa mga balaan nimong mga pagtudlo. We pray nga ang imong mga pulong tin-aw kayo namong masabtan niining kabuntagon. Sa amo usab nga pagkinabuhi o Dios, makit-an nga tinuod kaming sumusunod diha kanimo. Salamat kayo ni ining tanan nga imong langit nung kaalam madawat sa matag usa ka namo. Bisan pa man o Dios sa mga karon pa nakaanhi, salamat kayo sa imong paghigugma kanila sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan, sa imong pag-atiman o sa imo o Dios nga pagtagbo sa tanan lang gikinahanglan. Karon ikabuntangon among gisalib ni mo Ginoo nga walay masayang sa imong mga pulong among mapamati. Mauni ang among pagpaubos diha sa among mga pag-ampo. Madawat gyud namo kini. Pinaagi sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, ang among hari, ang among Dios ug among mangluluwas. Kitang tanan magaingon. Amen and amen. Magapanglingto mga panlingkod ang tanan. Ang uluhan sa itong pagtuon mga igsoon, giuluhan kini siya og maisugong mga sundalo ni Kristo. Mga maisugon na sundalo ni Kristo. Kanang nasa imong tapad suntiin ang sundalo ka ni Kristo. Amen. So, ako dahil i-welcome ang atong mga bisita karon na kanang karon pa dyan sila nakaanhi na ay mga taga-malayo. No? Palihog sa atong, palihog ko tayo, manindog sa atang, ato silang i-welcome. Sige, palihog. Kanang karon pa nakaanhi? Karon pa nakaanhi, palihog? Praise God. 1, 2, 3, 4. Daghan, napos sa gawas. Amen, amen. Salamat kaayo gyud sa inyo ang pag-anhi karon. Bitaw, kana bitaw na gitay kalipay bitaw na musiyar sa pulong sa Ginoo, unya ato silang imbitahon. Na kinasing-kasing ba? Kay nahibaw man ta nga ang Ginoo gamhanan gayud. Amen ba? So, kining atong nga panagtigom mga igsuon, ako lang ning usbon sa pagsulti. Ang rason nga ni ata dire ang tuyo nato ang Dios ug ang iyang pulong. So maghatod tag pagpasalamat ug pagsimba ngadto sa Dios. O niya mudawat ta sa iyang muda makadawat pud ta sa iyang mga pulong nga maoy atong maikinabuhi aron siya malipay. Amen. So mayong buntag sa makausapa. Ako ning gibasa tungod kay daghan kaayo sa mga Kristohanon. Paminaw ha, paminaw yun og ayo. Ayo sa palipat sa tapad. Paminaw yun og ayo. Especially sa naa sa gawas, palihog lang yun, paminaw og ayo. Nindot untang na yun, may Bible, gigunitan diha. Kanima mo kakita ko sa screen, kanang nasa gawas pa. So, ako nang ibasa karon sa pagpamalandong na kuani, nakita na ko nga sa makadagang panahon nga nadumog nato ni og nabasa, pero nakaingon tag deep na to, lawong na, nasabtan na gyud nato. Pero sa pagkatinuon lang, naa pa di ay ta sa surface, mayo tag surface pang ibabaw.
Mapag yun nato, natugkad kung unsag yung mensahe ani. So balikon sa nako basa aron kita makasabot mga igsoon. Ningon ang verse 25. Tihayd akong panon sa mga tao nga mikuyog kang Jesus. So unang-una kanang word nga kuyog ni uban. No? Ni uban kang Jesus. So wala ko kabalo kumusta ka sa imong pagkinabuhi. But ako ang yun na nga giampo nga kanunay gihapon kang nakiguban sa Ginoo. Kaya pwede maka nakiguban sa Ginoo kung Domingo, pero sa Lunes o sa Sabado, nakiguban ka si Yawa sa pagpakasala. Klaro? So, di ko diya, may dakong mga panon sa katawan na may uban kang Jesus. O niya, o may atubang siya kanila o miingon. Iatubang sila. Mga katawan, iatubang sa Ginoo niya. Isultian, ikon. Kinsa ka itong muharin ako? Or kinsa ka itong musunod ka na ko? Ingon si Jesus. Nga dili magdumot sa iyang amahan o inahan. Sa iyang asawa, o sa iyang mga anak, o sa mga isuon man niya, man sa iyang kaugalingon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinunan. Now, ang mga pagtudlo sa mga nanglabay ng mga kapanahonan sa itong panagtigom, sige kung katudlo, aling priority, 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 priority. Pero wala yun kung kabalo o giyon sa nimo ni pag-apply. So, be honest lang, ayaw mong ka-open phone o ako ning, ano na? So, palihog ko, kinsa na to, gikan o Lunes, abot o Sabado, wala yun ka nakapalta o basag Bible, isang kamo. Kanang wala yun nakapalta. Undang na kagwali, oy. Ika Lunes ba? Abot og Sabado. Bisa usa ka verse lang ibasa kini. Wa gyud. Ika Lunes. Martes, Huwebes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, kanang kada adlaw ka ibasa Bible. Isang kamot. Nasa gawas, please. Be honest ba? Naa? Ubalhin na gyud slaing church ani wallet tingali wa. Hello. So priority. Priority, kanunay na ito nag-itulo. Karon, isulti din rin ang di magdumot. Sa iyang asawa, sa iyang bana, sa iyang mga igsuon, o bisan sa iyang kaugalingong kinamoy, dili takos. In other words, mas gi-priority niya ang Ginoo kaysa ni bisan kinsa, bisan sa iyang kaugalingong. Tama? Karong adlaw, halimbawa na akong wagyo na ito ng priority si Lord. Salamat kaayo nga honesta. Amen? Thank you kaayo. Pero, hopefully, karong adlaw masulbad na ning problema. No? Because gusto ni Lord nga naay mga Kristohanong, mga sundalong Kristohanon, or mga sundalo ni Kristo nga mga isog. Batili ka makaimong isog kon wala gyud ka nakabuhat sa imong gibuhaton ingon nga sundalo. Unya masamtan nimo ni. Ingon siya dito nga, sa last verse, sa 27 nga, ang dili mo pasan sa iyang cross, sa iyang alantuson, sa iyang sacrifice, sa iyang pagsakripisyo, matagal daw, dili tapos sa gingharian sa langit. Muna yung isulti, tama? Now, din hinasakpan na ito ang tagsa-tagsa na ito ng mga kaugalingon. Because, ang kanang giingon diha, nga muhari ka na ako, muapil na siya sa hukbo, muapil siya sa trupa, muapil siya sa kasundaluhan. Muna yung ipasabot niya na pag-ingon sa Ginoo nga ang buot musunod na ako, na dili magdumot sa iyang asawa, sa iyang bana, o sa iyang mga igsoon, o sa iyang mismong kaugalingon, di takos. Kaya nga, ang ipasabot sa Ginoo, spiritually, mahimo kang sundalo niya. Klaro? Naasa gawas, klaro? Praise God sa naiusan ni amin. So, muapil ka ning pagkasundalo. Now, sultian mo na ko, unsa kabugat ning, unsa kaseryoso ning giingon bitaw din sa itong Ginoo nga musunod sa iya.
paminawa ni og ayo aron ta makasabot gyud og ayo ani. Unang-una, adto ta karon sa literal nga tropa sa kasundaluhan. Kaysa diri nakakita og salida nga mista. Mista, tong si Ruben Padilla unya laki pa si Rustom. Ha? Kinsa din eh, na ay mga kaliwat ng mga sundalo. Kinsa din eh, nakakita o mga salida, ng kabahin, ng gira-gira, mga kasundaluhan. Na unang-unang gusto ko makasabot ka ani tungod kay ang general sa kasundaluhan na to, mao si Kristo. Nga kung dili ka kasabot sa imong pagkakristohanon, sandera ka, Christian. Paglaing adlaw, gaaso na po ka, gatagay na po ka. No? Nga kay ito man yun ang kuan, ito man ang tintin ang sakyanan. So kay mong kagwalay kita, wala kabalo nga ang sakyanan, nene, si pastor, nene. Pero ako nagsultig yun ko, nagtambag yun ko, uban sa kong mga, hindi mang galing yun ka, makaikyas anak nga pagpakasala. Kung magbuhat ka na, tagok na lang. Kaya, isang asa ka na, mong kinakailan mo. Meron, oy, Christian, Dennis Manilip. Gagunit lagi kamay ng impirno. Awit ang ibidyuhan. Kunya kining akong anak kay moingon man daddy ka uban nato. Ako gi automatic og lock ang kining sa amin kay mo panaugol man niya kay mo hayo siya lagi kay kauban gud. Pero kit ni Mrs. nako ha. Dili ba ako dire ma personal dire isulti na kay mo ngalan. Ni Mrs. nako nga. Ugkod magaling ka na suksok atong katubhan. Atong Tomas Maisan. Kaya ruway mapandun. No? Unang-una, ay mapandun ni mo. Ikadua, ang mga kanang mga kakubanan ni mo, di mo mapakita nila na kay Kristo. So, sundalo ka sa Domingo, sibilyan ka, ikag Lunes, abot sa Balo. Ang akong ipasabot nga, sa Domingo, nagsimba, sundalos, Ginoo, Kristoano, nagsunod sa General. Nga maong Diyos, pero sa laing adlaw, nagpakasala, sibilyan. Nausuntian mo na ako, ano makasabot mong ayoan eh. Na ay protocols, being a soldier, dinis atong nasod lang, dinis atong nasod, naana sila'y kanang SOP. Not SOP, kanang ilahang yun, nga obligasyon, ilahang at part na na sa ilang calling. Nga kung naa ka sa mga adlaw, nga duty ka, bisan pa na matay imong papa ang asawa, di ka kagawas. Maupito itong si Ruben Padilla sa movie. Sir, pwede bang matanda ako na mabisita lang niya? Kay malapit na mamatay ito yung papa. Pero kasapaan siya sa ditcom, ang detachment commander na, sundalo ka, alam niyo na, naugnaan ka sa duty, ang imong pamilya, ang imong armas o ang imong bala. So, eksakto na gisulti ni Jesus, tama? Unyara. So, dili siya pwedeng magawas. And then, kung makadawat siya o kanang tangan siyang pases, 72 hours pinakataas. Gawas kung magpakasal ka. Makasal ka o ron sa nadiha kay namang ginaya siya ilaing pangagi. Pero kung pases lang, 72 hours ang pinakataas. Nga pwede kang muuli sa inyo ha, o niya kumalik na po ka dayon. Pero kung yung kagdi ka talaan o pases, kay Jyote ka ni mo, kabalo na ka, ipanumpaan ba yan ni mo? Nagkasakit ni mong anak, walay nagbantay sa ospital, namantay sa ospital, hangtod na lubong, dili ka kauli, di ka kakita, kay sundalo ka. Nakuha na to? Munang kasagaran ay, I'm coming home. Kamu lang, kung ano ba daw? Nga, surprise on dahil itong anak na ni-graduate, nga mauli ang papa, nga sundalo, mungkalit o tungha nga ito siyang graduation, perting hilak. Muhilak o kayo ang bata nga ni-graduate nga naman. Daghan kayong mga special events sa kinabuhi aning bata ha, nga wala niya nakauban ang iyang amahan. Kaya ang iyang amahan, piliyon niya ang iyang pagkasundalo kaysa sa iyang pagkamahan. Sa panahon nga nasa duty.
Nako ano to? Ikaw piliya ang imong pagka-Kristo anon. Mao man literal ana. Insa ining abot na dito nga naa ang iyang papa mo hilak sa gayo, ang asawa mo hilak og gayo. Kabantay mo ana mura sila abroad. Mura sila abroad bisag naa lang sila na assign sa Mindanao, naa sila na assign sa Cebu, naa sila mura sila abroad. Ngano man ilabi na og naa sila gitawag na diha og kanang critical or red flag. Mag-red flag gani na sila, kanang bantay sarado sila, kay anniversary ron sa mga kaaway, maghimo ni sila mga bumbaha pang-ambush. Bantay sarado yun sila, di yun na sila muluag sa ilang pagkasundalo. So, unsa may ilang gidawat ang ilang calling, nga gitawag sila sa pagkasundalo. So, ila na, nga nabutang na silang una-una kasi magkinaunsa, tungkulin yun na ako ang akong unahon. I-priority yun na ako ang akong pagkasundalo. Bahala na ang akong pamilya. Literally, mauna siya ang ibuhat sa mga kasundaluhan. Now, dinhi sa Bible, giingon niya ang katong nagtuok ang Kristo, katong nidawal ng Kristo, nahimo silang sundalo ni Kristo. Hello? Pwede di ay may mo kang sundalo sa gobyerno, unya, pagka-Lunes, MPA na po ka. Martes, abot, Sabado, MPA ka, unya, pagka-Domingo, sundalo na po ka sa gobyerno. Pwede? Pwede dili? Maunang klaruha lagi ng imong pagka-Kristohano, narong dili tama ang gayaga-yaga rani sa itong pagpangalagad. Watakaduwa-duwa ani sa kinabuhi, kay imperno o langit ang naguhat na to. Pwedeng ugma na pick na liksa ng damtrak. Pwedeng unya katapos imong gininawa. Unya lang ito gimperno ang nagulat na ito. Kaduwa rakas imong pagka Kristiyan. Taro, una-una ang kayo ni. Tungod kay ang atong kinabuhi mga igsoon, wata kabalo, kanus ara ko to. Muning gisulti ni Lord ang muarin ako. Ang muapil ni ining nga maong kining ma-recruit na ka. Recruitment may tawag ana sa PNP, sa AFP. Recruitment man na, BFP. Recruit. Kanang na-appeal na ka sa ilang hanay. So kita ko sa mga Kristiyano, mas labaw pa unta ang atuang paghatag o priority sa calling atong nadawat ingon nga sumusunod ni Kristo kaysa sa mga sundalo nga nidawat sa ilang calling diha sa gobyerno. Pero kung wak man takasabot, imagine na rago na, wala mo, bisag asa ko, karon na-invite ko o camp, naka-abot ko o balilihan, mga Thanksgiving, sa Lapas, in this life, bisag asa. Always yun akong gi-appel sa akong wali nga, basahagin niyo ang Bible. Sa walay pag-unahuna, nga nga kong katawahan, wag yun ganit na ikabuhan. Kaya mag-expect mong ganda nga, kadaadlaw. Kaya ningon ba yan ito, mula ng tao nga dili mamati sa tambang sa mga dautan, mubuhat kanila, nga wala ko ilang sa mga mubuhat, sa mga gibuhat, sa mga makasasana, makikabit kanila, nga wala ko ilang Diyos. Nga mo yung kalipay ang pagbasa, pagtuon sa pulong Ginoo, adlaw o gabi. So expected nga kung Christian kang naigugmas, kinumubasag yun ka. Mauna nga, inig, magdahing bitaw, tas ginoon ko, 15 ugahang yun ta, mangugat na lagayo ang prison worship leader, ugang, anong ugaman ta? Ang pulong tubig, spiritual na tubig, nagatagin ako, wak man tayo basa-basa, nanganhitang uga, nagdahigtang uga. So, need yun kaayong mga eksoon nga seryosoon, bitaw nato, ni atong pagkakristuhan ng Diyod. Kaya dili man ni pwede o, si pastor ay naay personal nga relasyon sa Ginoo. Kita mangtanan nang alaga yung buatupang yun sa Ginoo. So, ang last gani dito niyang isulti katong ingon diha, nga bisan nga magdumot, gani bisan sa iyang kaugalingon, it means nga nakay mga priority usap, nakay gustong buhaton. Pero, imo na siya, kanang word diha nga pagdumot, gihimo na diha nga mao'y gibutang nga pulong aron masayra nimo unsa gyud ka seryoso di ay ang pag-alagad sa Dios.
Nakuha na to? Unsa ka seryoso ang pag-alagad sa Diyos? Now, kung ang atong pag-alagad sa Ginoo ay mga isuon taphaw, wag yun ni dulot, wag yun ta nakasabot. Pag-abot sa mga pagsulay, pag-abot sa problema, mga talawan ng mga sundalo. Inikabot sa balatian, talawan ng sundalo. Inikabot sa sitwasyon, talawan ng sundalo. Dili kasukol. Saan man pagkasukol? Now, niingon diha, sa diha nga gitawag si Gideon, ingon nga mahimong general sa kasundaluhan, aron makigubat sa mga Midianhon nga maoy nagulipon nila, naila ni Gideon ang iyang kaugalingon nga huyang kayo. Ayo, si Gideon usaka maghukob nga gitawag sa Ginoong walay kasinatian kabahin panggibat, panggira, panggubatan. Unya kanay si Gideon katabo na lang siya. Apil niyang panay, nag-iok, nag... Kung sa'yo tawag ka na, kanang dito siya nagtago sa galingan o sa giukanan, may tawag ka na sa una. Karon galingan, kaya naman tayo literal na galingan. Now, si Gideon ato nga tayo, kaila siya siya kagalingon, ingon siya, weak ko, huyang ko. Pero tanawa mga isuon ang pagtawag sa Ginoo kaniya, ingon nga, mahimong general sa kasundaluan, Judges chapter 6, or maghuhukom kapitulo 6, versikulo 12. Maghuhukom kapitulo 6, versikulo 12. Ningon diha. O ang anghel sa Ginoo mipakita kaniya o mingon. Ang Ginoo naguban kanimo, ikaw taong kusgan o isong. Arita deresgaan nga translation. Ningon siya. Unya mipakita kaniya ang anghel sa Ginoo o mingon. Ang Ginoo nang uban kanimo isog ug kusgan na tawo. Kisa yang giingnan si Gideon. Pero si Gideon ang iyang kinaiya or ang iyang pagkinabuhi or ang iyang nailhan siyang kaugalingon dili mao sa gisulti sa Ginoo niya. O sa gisulti sa Ginoo niya isog ug kusgan na tawo. Pero si Gideon nagtago gani siya tungod sa katalaw. Mismong naggaling siya, nagtago tumod sa iyang katalawan. Isog o kusgan, alitas kusgan. Tinoon na kusgan si Gideon, dili. Ni rason pa gano siya, what? Wait sa Lord, murag nasayop ka, di siguro ako yung magipangita. Isog o kusgan. Now, sa dusi ka banay sa nasod, Lord. Ang among banay pinakahuna, pinakahuyang banay ni Manase. Og sa banay ni Manase ang among pamilya mo pinakahuyang. Og sa banay sa among pamilya ako ay ehead. Ako ay pinakahuyang. Unya, muyong kag isog og kusga. Now, pag ikaw ras imong kaugalingon, talawan yung ka og wakay ka isog. Pero pag ang Ginoo na ananimo, diha na naitabo nga isog o kusgan ka. So diha na, pareha sa testimony ni Jim. Sorry Jim ha. Numura siya pariwara ang iyong kinabuhi tungod kay kaproblema sa iyong mama na sa imong apuhan may gatiman ninyo no. Kunya iyong papa namatay last year pa. So mura siya. Buti na lang na ay mga estudyante nato ng atong plaza nag-share spulong Ginoo. Gi-invite si Jane sa jam. Unya, muntong sige na siya paminaw. Hangtod nga na-invite po si Jane din eh. Unya, maapil na po siya sa among Bible study sa Isidro. Pero kung si Jane kaniatong wapay Diyos, ikaw kaniatong wapat ay Ginoo, huyang kayo ta. Di na lang ko ni kaya mo give up na gukuhan ni Wagyo ko yung ata. Tama? So, gitawag ni Lord si Gideon nga huyang. Pero kung ikaw piliyos Ginoo, kung tawon kas Ginoo, dili ka pwede mahimo ng sundalong huyang ra gyapon. That is why i-empower ka niya.
punon kaniya sa iyang kaalam, punon kaniya sa iyang kagaong, punon kaniya sa mga kadasig, o ang imong kadasig mo dilaab, o kayo tungod sa mga saad, kayo imong mabasa, wa man kay basa-basa, dilaab imong kadasig. Wa man kay basa-basa, nang kalayo ka, nang kalayo. Wala nang kalayo, nang kalayo. Sugiin na siya, barog, iso. Kay luwaso ni mo ang nasod sa Israel. Imagine ako no. Karong daghang mga presidente, kaliton ko no kang ingon, ara, karong adlaw, ikaw na presidente sa itong nasod. Wah, mabunsa man ko. Humbog ka kalit. Sasigit yun ni nana ko siya, nasyak siya ako. What? Oo, prodigil ako. Isa ko, Power Ranger. But, sa verse 14, Judges chapter 6, verse 14 to 16, ingon dia. Unya ang Ginoo, ingon kaniya. Lakaw pinaagi ni ining imong kusog, og luwasa ang Israel gikan sa kamot sa mga Midian. Wala ko ba ikaw, wala ba ako magsugo kanimo? Verse 15. Og si Gideon ingon kaniya, o Ginoo, unsaon man ako pagluwas sa Israel? Tanawa. Ang akong banay mao ang labing huyang sa banay sa Manases, og ako mao ang labing ubos sa akong panimalay. Verse 16. Tanaw mo verse 16. Dungatag pa sa verse 16. Ang Ginoo mingon kaniya, mahimo mo kinikay, tabangan kuman ikaw, mabuntog mo ang mga Midyanon sa labing sayon na paagi sa marag na ikaway kapos katawura. Now remember na ang Midyanon aning nga time, di hulakway silang daw balas sa kabaybayunan tungod sa ilang kinaghanon. Tungod sa ilang kadaghanon. Daw balas sila sa kabaybayunan, 50 silang daghana. Pero ni unsa niya, mabuntog ni mo sila, mahimo ni mo ni nga misyon, kay mag-uban ko ni mo. Bisan pag-likon ka or panggiitan kang manggugubat, elite ka nga scout ranger ka or marine ka, sakto kay kag-training, inigsulong ni mo, wa kay Ginoo, murag, duduaan pa kayo ka. Because, ang tinuod na kadaugan ka na mang naakay Diyos sa kinabuhi. So, ito ngayon si Gideon, pagka nakasabot siya, okay. Di ko kamahong manitpas kay sa una, wa man eh, mga M16, M14, wala man eh. Atubang mo yan, karoon mga sundalo, karoon mga isog, medyo na sila, pero inigira na, ipagawas ang armas niya, tagon. Niya, tago ang lawas. Kanihan to, atubang yun. Itikbas. Pag ikot, okay. Ang mga sundalo, pag nasamaran, pag isog na sundalo, pag nasamaran na siya, mas mo isog kong samot. Pero magdala ka ni kasundalong talawan, nagasgas ka na siya kay nasakit sa pinutol na hagunan. Naigo ko, may tama ako, Brad. Ipagawas ko, Brad. Chopper, Brad. Tawag, chopper, Brad. Kaya patay niyo ko ni Brad. Naigura na siya sa pinutol na hagunoy. Pagdaga niya, natalips na sa daw ka na, natapsingan siya sa pinutol na hagunoy. Ah, Brad, may tama ako. Talawan! Nakabalo ka sa inyong tropa, sa inyong nga batalyon, o sa inyong nga kanang, sa inyong nga squad, kung naaday talawan, kana mo'y makadisgrasya ninyong tanan. Hello? Muna, katong talawan. Hupo-hupo siya dito, kakamang-kamang, naigo. Pingsang rang yan dunggan. Nakitalawan man. Makaimo pa siya sa pagbangon, dagan, makaimo pa siya sa pagkamang, kay dunggan naman na ikaw, kanya kay talawan man. Nabagay ko ninyo, wala. So ang iyang mga kauban, aming naguna-una, iyang mga kauban, seryoso, guro ni siya, Ogdama, basing fatal ni Ogdama, basing mahuntan na inigdugo, so ilan na yung itabangan ng kamang dito, kireskyo dito, nangaigo, panahon sila si sniper, nangamatay sila, so kining talawan, mauinungdan, magpabugat ni sa grupo. Magpabugat ni sa tropa, mauinungdan po, nga madisgrasya ang ubang tropa. And that is why, ang uluhan sa itong pagtuon karon mga isog na sundalo ni Kristo. Wala yung talaw-talaw na ito, pero may problema, manghilak ka. So
dili mo problema, karon ra kang problema ka. Season ni mo ron. Sama nga ang kapulan mo abot. Ini kumas ang ulan, tanginit na po, inlinyo na po, unong katuig. So, tinay niyo mga problema, ayaw mo, gilakira na, saan na niya, saan na niya. Season na, tanan. Kinsa naingon ninyong walay punta, gabi ira tanan. Kinsa naingon ninyong problema o hilak na tanan, walay kasulbaran o walay kalipay ng mabot. That is why need kang pulong sa Ginoo, kaya ang tao, pag nasa ay pulong sa Ginoo, isok ni siya matagadlo. Lahat itong isok nga makikpinatianay. Pero inikabot ang problema, maghikog na lang ko. Kay dakong talawan. Nakuha na to? May buntag? So, muna gisulti sa Ginoo niya. O, anto ta, padayunan na to. No? Ang Ginoo mingon kaniya apan ako mag-uban kanimo, mo ni ang promise ni Lord. Now, atong Merkules, giwalin ako unsa kalisod yun yung pagbasa sa pulong sa Ginoo. Kaniya to, madawat nila ang pulong sa Ginoo pinaagis anghel. Tarika ni Joseph, ni Daniel, ni Joseph sa Old Testament o Joseph nga bana ni Mary, nadawat nilang pulong sa Ginoo pinaagis damgo. Ari ka ni Moses, nadawat nilang pulong sa Ginoo pinaagi, isuwat dito sa bato. Tapos bato nakasulat. Ari ka sa time sa mga prophet, magdala pa sila o mga musician, kunya magtayag una sa Ginoo, kunya usa ang Ginoo, muhatag ng mensahe sa prophet o ihatag niya sa katawhan. Amen? So, aring ka sa mga Hudyong mga pare, magdala una ni sila nito mga, I mean, same, mga propeta, magdala niya po sila mga hayop ihalad, humanlag halad, usap pa mga tagminsayang Ginoo, arong ihatag ng tos katawan. So, listen kayo kanya ito. Tama? Karon ka daw sa nato, gamulit ng Bible, di yun mo basa. Sayon na lang kayo, kay ukbo na lang magbasahon. Di yun, mahimo. Muna nga, katubit ang gishare ni Ma'am Beren dito sa GC, nasa group chat. Ningon ang preacher, na disappoint kayo ko sa kapanahunan na to karon. Kaya mga tao karon, wala na nila tagaing pag-igugma ang pulong sa Diyos. Pero ang cellphone, dili na nila mabuhian. No? Namatag, kinsa may nakabasa, gigag Lunes sa Sabado, may lang nainduha ni isa, wadyo? Nakita gayon. So, nagsugod si Gideon og lead, okay na. Ingon si Gideon, okay. Huyang ko, pero likon na nga kong Diyos. Dara, gira. Gira ta, sulong ta. And si Gideon, gitagaan sa Ginoo o 32,000 ka mga sundalo. Ingon siya, Gideon, niara ang kasundaluan. Kaya gipili ba ito? Katong mga kamaong mugunit o espada, mga may kusog na kamay, mga naka-arotisi na ni sila. Ha? Kung sa ito yung meaning arotisi? Ha? Reserve? Officer training? Sakto ba ko? Kining mga arotisi. Ngayon, okay ni sila. Dili man kayo ni sila hanan o gubal, pero silang. Gijun, sige na dahil. Karon, doon ay sugo ang Ginoo na katong hadlok mamatay, katong mga talawan, katong mga bagong minyo, katong mga, basta katong naapay gikawilidan, ayaw o himuang sundalo. Basahon na ito, chapter 7. Judges chapter 7, verse 3. Ningon diha, busa, sa busa karun, sultiin, sulting ngadto sa mga idulumog sa katawhan nga mag-ingon si bisan kinsa nga hadlok pag-ayo og nangurok papauli asiya og papahawaan gikan sa kilid gikan sa bukid sa Gilead. Kay ang asimbol ani sa tropa dito mas bukid Gilead sa kilid sa bukid Gilead dito man ang asimbol. No, tuwa sila dito na kay snapin tanan unya 32,000 sila tanan. 32,000. Ayaw pila? 32,000. Pila sila? 32,000. 32,000. Sunod. O sa sunod na ito po.
22,000 ang namauli o 10,000. 10,000 lang ang nabili. Pay na pa mo niya. Unsaon man ato ni? Unsaon man ato ni mga idol? Ibutang nato o tanang taga Lourdes nga luwas. Ang mga kasigbit nga luwas nanimba na sila. Di na ta paigo moabot ta dito sa likod unom na ka-service sa kada Sunday. Pero pag-abot na di ay dito, tanan, muagi na problema, jismil raang mo survive. Kaya ang tanan, adukan. O saan mo ni na to? Imutang na to, mga egzoon. Okay, na ba? Padayunan sa na to, unya raang ba? Jismil lang kabuhok ang nabili. Niyon sa ang Diyos, kang Gideon? Niyon sa Gideon? 32,000. Pero talawan, ang 22,000. Niyan, Jismil. Ingon si Gideon, Lord, saan man ni Jismil? Di maihap ang mga kontra na mo, unya Jismil lang. Niyan na po ng ginawang Gideon, daghan pa kayo ng Jismil. Pagbaktas mo, balik tulong kaadlaw. Tulong kaadlaw ka baktas. Nawalay inom-inom o tubig. Inigabot na ninyo dito sa dapit ang patuan nyo, makakita mong subak. Inig-abot dito, kantong mo inom, mamurang iro. Mukabok rasa tubig, pinagin siya pala, niya tilapan niya, mamurang iro. Niya gagunit rin niya po siya pala, ganyan, gantanaw-tanaw, palibot. Mauna ang tinuor ng sundalo. Muna, kung mag-isgot na gani ka, kinaboy Kristiwano, ningo niya, ang pinili, pagkapilian. 32,000. 10,000 na lang bilin, huwag ang 10,000 pilian pag yun. Basahon nato mga Exodus chapter 7 verse 7. Chapter 7 verse 7. Unya ang Ginoo mingon kang Gideon, pinaagi ni ining tulo ka gatos 300 ray na bili. Pinaagi sa tulo ka gatos katawo nga mitilap sa tubig. Luwason nako ikaw ug ihatag nako ang mga midyanon nga nasa imong kamot o papaulian sa ilang balay ang uban. Muna akong gipasabot mga igsuol nga kita mga sundalo ta ni Kristo. Nga 100 ta nga padong ta mga 150 or mo 200. Unya tulo ra magbasa Bible na. Saon tao ni? Usa ka gatos ta unya pag prayer meeting pulo ra 8 ra na. Unya kadi man na mayo ko kamo kay wa may prayer wala ra may problema kare ra prayerful. Di man mo ingon ana di man mamili ni problema. Muna ako ang gustong masabdan gyud og ayo. Ako na mong gisigig ingon nga maglikom. I-explore nimo ang imong pagka-Kristiyano pinaagi sa pagtuon og ayos pulong sa Ginoo kay walay Pastor Jonas nga magsigi ko banuban nimo hunos og ma patay na si Pastor Jonas. Nya kita ra ba mga igsuon og dili ta magtuon pulong sa Ginoo paglaay nay mawali lahi ra gyud siya mag-compare-compare dahil yun. Pero kung nidip kag-ayo-ani, kay ikaw mismo naghimong, nag-atiman sa mong kagalingon, pinakit, nag-training kaog-ayo, kabalo mo, ang mga sharp shooter, na sila'y daily na, like, sa data na to, sa data, usa sa best shooter sa NBA, ang number one si Stephen Curry. But na-shooter siya, pag mata niya, gunit bula, it's a shooter dayon siya. Wala. 5,000 sa data na ha. Dili mo ubos sa 2,000 to 5,000 ang kada adlaw nga tira niya sa 3 points. Gimo niyang trabaho every day. So, lagi ba nag-search sa data, ana? 5,000 ka itsa kada adlaw sa araw. Sila gani ilang gimaster. Kita Christian, makauaw, pila nakakatoy Christian, 5. Asa makita ang mati, wa kabalong asa mo hukap?
Nga na itaong tasiguno dito kay na problema o sa amin yung pagdasig na wama kay na ibawas Biblia. Kapalaw ka brad, bisabun sa imong kayong tangkaroon. Di ako nabasa din ni brad, yung kinintawanan, nagpasakiton, sukad pa. Iayos ginoon, apay paglaong. Ang doktor mo ingon, wala kay paglaong, ang Diyos na ingon siyang pulong buhi ang paglaong. Kamu, kamu dasig. Pero kay Kristo, sundalo tanga, walay bala, sundalo wala ng inoporme, sundalo walay pusil. Kristo halong tao, pero walay pang-ampo, walay basa-basa sa pulong, wala ka na. At oras sa church. Yeah, okay na rin akong ilis. Panalangin na nanis kino. Amen? Kabalo ka kung sa'yo, nga nung pumbre ka ayaw ta spiritually. Nag-abot na to sa church, wata kabalo kung sa'yo kantahon. So tanaw ka dre, kanta ka galisod. Niyabot ka church, nga wapag yung kay pulong sa Ginoo. Gawang kay basa-basa. Niyabot ka church, nga wata ampo-ampo. Wakay join-join mga prayer, wakagahin mong imong personal nga prayer. So pag-abot na to dre sa church, pumbre ka yun ta. Murata, may sulong sa tira, nga walay bala, walay pusil, walay arbas, walay lisitsa. Ay, Christian ko, Christian. Morning atong pagka-Kristiyano, makitaan na ba ni, inikabos pag problema ang pagsulay. Napuha na to? Nasabdan? So asa ra man ni, daghan na kayo ta, 22,000 talawan. Hindi ka may wali, Sirena. Kaya may, ang Ginoo, mag-set up pa na siya o mag-set up siya o kahigayunan o kadaghanan ni Metabos itong kinabuhi. Na ay rason nga kanang tawhanan ni Duol ni mo. Nga ka isgot-isgot mong problema. Set up sa Ginoo ang Ginoo ay naghimo ang nakapaagi arong imo siyang masiran. Pero ningon ang Bible, 22 ang talawan, basing na apil ka 22 men. Muna di kikil ni mo siya siran. Sama mo ni mo mag-serong po kay bala. And next, so, doon na lamay 300. Gikan sa 30,000, 32,000, 300 lang ang nabili. No? 300 lang ang nabili nga nahimong manggugubat ni Gideon. Mga isog ni sila ng mga sundalo. Munasuntian lang muna ako. Kanang, kita ba dali malipay ta kay daghanta, amen? Diyan malipay ta. Labi na og napay mga katawhan nga muduhol diya sa Ginoo, mo alagad sa Diyos, malipay ta tanan. Pero labaw yung kang malipay kung ang tanan isog nga muwali, isog nga mo-share, isog nga mo-invite, isog nga mo-tudlo. Nama mo yung uban, isog na mga away yung pastor. No? Yan muna ang problema na to. Okay. Ayaw ka open, don't worry, di ipod ko mag-mention o ngalan. Anong, balik ko na ito na. Anong pobre kayo ta, spiritually? Kaya, ang mga bahanding ng Iyas Kristohanon, wala na ta. O ang bahanding, kalibutan na na ito. Pareha ka ganinang puntang. Minsat ko, kaday, wala ba ka kabalong ang ining kantaha, bastos kayo ni? Eh, Kristohanon ka. O niya, himo ka dito, gapost ka dito, gahimo ka dito, grills. O niya, ang imong gig, ang imong gibutang dito sa rins nga kanta Androe. Ayaw niya nang niya yate gusto si sa tao na ay sa tanan ng mga kanta grabe ng mga bastusa kayo na o kita mga ginikanan wata kabalo kay wata Facebook o kabalo ta pero ato lang ipasak din dilibra yung punay mga dala mga igsungon o pastor o tanan mong badlongan eh. Yun siya, kapoy doon kayo niya, kanang bukad dyan ang siya. Kaya magsambay na ba yun? Magsambay. Ang natong adlaw, nag-parking ko kay ano pag yun, magdagot tapal sa sakyanan? Nag-parking ko ba? Yan yung sakyanan. Gaandar ko ng sakyanan kay na may mga bata. Init ko kayo. Gilak na ako ang automatic na lock sa kaniyahang sa amin sa sakyanan. Kay idahan man sa akong anak, kay muhay lagi siya kay kauban sa church. Nga, siyempre, ikaw makita, ikaw may mauha, tama? Kaitan,
Hindi ko mag-mention ng nanan basig. Kapalo na ka nga, ikaw na. Okay? So, naimungay mo na na ba? Muna mag-amping ka na. Kapalo na ba yung ka nga, every time na tayo mo nga pagpakasayo, ma-appeal dahil ni mong pamilya o ma-appeal po ni mong mga anak man na ni Kuan. Init magkais pagpangalagan ni amahan na ni, init magkais pagpangalagan ni Iso na ni, init magkais pagpangalagan ni pastora ni Iso kung kayo. Pero, grabe lagi ni siya ka. Ang saan ko naman na to? So, Iso na sundalo ni Kristo. So, kapano siya kung siya yung duty? Muntong niingon dito, kundi magdumot sa amahan, di magdumot sa asawa, di magdumot sa mga anak, di magdumot sa isang kata. Di magdumot. Bisan sa iyo kong galingon, dili mahimong sundalo ni Kristo. In other words, priority yun din ang ginuod labaw sa kanan. Kanamit ang atong kanta, si tinuod na sa Bible na nakita na as Lucas 14:25-27. Kanang ingon diyan. Aduna man ako'y gihigugma, apan mas labaw yun ka. Di ba? Woo! Napatad niya? Praise God. So, ingon na mga Kristiyano, dunay hagi. Kan Ginoo, wala man siya nagatag nato ka ng madlok ta, matalaw ta. Kung natalaw ka, kinsang espiritu na nga naan ni mo. Atong basahon, ang 2 Timothy chapter 1, verse 7. 2 Timothy chapter 1, verse 7. Kaya ang Diyos wala maghatag ka nato o espiritu sa katalaw. Kundi li kahong o sa gugma o sa pagpugong sa kaugalingon. Mauni, the Holy Spirit of the Lord, muni yung gihatag. Kay ang Espiritu nga gihatag sa Diyos ka na to, wala maghimo ka na tong talawal. Kini nga palang Espiritu nga ito naangkon, wala naghimo na tong talawal. Kundi li naghatag na tong gahong natin, gahong. Giwali na ko ni. Nga Jeremias, di ba? Jeremias, niya ang gahong ibutang nga ko sa imong mga ngamin. O kining gahong mo'y mupungkan sa usa ka nasod o mupabangon sa laing nasod. Kining gahong mo'y mungibot o mo'y mutanong. Unsa nga gahong? Ang pulong. So naanali mo ang pulong sa Diyos. Ang problema na to, talawan. Nganong talawan ta? Ningon ang Bible, ang Espiritu sa Diyos, nagatag ka na to. Nag-imo ka na to, dili na, wala nag-imo ka na to, ang dalawa, kundi li, naghatag ka na itong dahong gugma o pagpugong sa pagbalingon. Tuluan yung yata, dahong gugma o self-control. Muna yung yung yata, karon kung nagtalaw-talaw ka, ay tawo ngayon mong ikatumang. May bawaan, mani mo na, o problemado ni or dili. Ang ayan is, imagine na si Jane, dahil na-bless yung kayo kong kinin karon, wala man rin si kinin. Ang pinakahinay o tingog o pinakaulawon na estudyante namo sa Bible school. Kanunay awayon og CFD sa plaza. Siya di ay ang nag-share ni Jim. Imagine na. Mas tabian pa ka, nakabantay ko. Kanang kamaugay kang musubay mang liba, kamaugay kang mga katusikin at hilong ko ito kayo, pugsun kayo ito na kustorya, nakuha na yung tingog pa. Siya ay nag-share ni Jim. Kinaamay mga tao nga sa ilang kinabuhi na ay hawang, na ay kasubuk, na dili gyud ma tagbaw, na sila ay gitawag og emptiness, na walay butang ani kalibutan ang makahupay, makahulip anak, gawas lang sa pulong sa Ginoo. So dito siya sa plaza, naglingkod ako, nang i-imagine na problema siya. Kung wala lang unta si mama, naghimo ani, kung buhay lang unta si papa, pwede kalingkod siya itong nganay yung nauna. Ako yung suon, yung tamay nga ni. Ang graduate ng tamay nga, na yung mama at papa siya mong tapad. Gano'n, no? Pwede mo na yung nauna. And suddenly, na iniduol. Aniduol pag yun kay lack of confidence pag yun siya mo siya, pero kay ulaw ko na yung ipadala na gano'n, ito mo siya. Sira. Na si Jane, kahilak, katestimony. Si Kenneth, tag-share.
Grabe kayo. No? So maybe isog kayo kag manulong, ayaw nga nang kong anak. Isog kayo ka mga away silingan, pasirons, pulos, Ginoo, kurok, kurok. So dapat maulaw na ta. Amen? Mauuaw na. Now listen to this. Pwedeng tanang relihiyon na animo, for the sake sa mga bago, no? Pwedeng tanang relihiyon ikaw tagiya, bahala na lang kung mong ikaw isakto. Pero makita ni mong inibasa ng Biblia, ang imong pagkinabuhi, wala sa gitun ko sa Biblia. Sa ulahira bagyo ang pagmahal. Mga batanon, paminaw mo, sa ulahira ang pagmahal. Pag-ingnon galing ang pag-eskwela sa ayaw sa puyang-uyap, protection na ni mo, nagmahal ni mo ang isulti, anak. Ya kadi man ka mamalabdan mamani nya. Daptanon mo, koy mabuot pagabot sunahan mamahay ta. Ya kadi na na pwede ibalik. Ni kaon ni mo kanon init iluwa, pero imo sulod na mo kaminyo, di na na pwede. Naminaw ta? Nirisi sa mga naigo. Hoy, apel ba ko ana? Ya, di agi ko ana mo. Di tangkayaw-yaw ko. Kay di agi ana ko napait kayo. Di gani ka maminaw na. Hala. Okay. So, padayuno na itong ngayon. Ang Espiritu sa Diyos, wala naghantan na itong pagtala. Kundi naghantan siya na ito o gaho, gugma o pagpugong sa kagalingon. Nawa pa kay gaho. Kayo sa itong gaho, ang pulong sa Ginoo, ang ibutang sa nabi ni Jeremias, wapag yung kay gugma. So noon, mag-listo na ka ng sulti sa misip ko daw, kaya mga kanigugma na, ma-imperno ka, bahala ka. Maapas, bita ko nimo. Ha? Nga na, magka! So, sunod mga eksyon, pagpugong sa ulo, nga na kay self-control. Di mo hantang limong tagay, respetar ko ka. Yan ini ba? Masi na nagkakitaan na ron. Nga kay ngit-ngit man ang sakyanan. Di man makita ang nasulod. Bagay kakita. No? Ito mga amahan, diya paningog mo, amen! Ingong po ito ni, wali ni Pastor Jim Cabon, pagkita ni mong isingot o gayo ng beer? Panulong-tulong, no? Klaro mo. Nanulong-tulong yung mga papa, oh. Gibot, ang baldi nga, kanang baldi ito nga, stainless, gimutangan of ice nga gidabog, gidug mo ka guys, kaya gimutang nito itong mga readers. Ito na, nanuluntulon lang yun. Suga, manuluntulon si Arjan. Asa ito si Arjan? Juti si Arjan? Dewa na si Arjan? Diyos niya. Naminaw ba mo? So dili pwedeng nagtalaw-talaw na. Now, karon, ingon nga usap kasundalo ni Kristo, dili pwedeng musulong kasgira nga naka-crop top ra ka. Ay, shush, paminaw ko na mo. Imagine na kayo, bagsik ang sundalo. Murag si Emilio Aguinaldo. Tanawa mo na ng naong ni Kuya Roger o nakaplatap ng tupit. Kunya, musulong siya sa gira, kadalaw shoulder bag, ang sulong lipstick, pulbos, cutex, cutex, o kung saan nga. Imagine ako na si Kuya Roger o kung saan yung gawas, anak eh. Hello? Ayaw, Paul? Snappy kayo! O niya, kanta mo ito na, kasi kanta na si Yoyoy. Kimbot-kimbot ang sampot. Snappy kayo, o niya, ang ginala di mao. O niya, imagine ako na si Pia Roger na crop top. Kailan mo crop top? Kasi ka crop top di ha, maulawan dito na. Kailan mo ito ang mga sukot nga, tagadinhi ko ito, o niya, kita ng pusod? Nga walay hinlok? Imagine ako lumusulong kagira mo na yung mga tayo. O niya, gani, ako, ang ako mga kuya, apil siya sa akin ng sibilyan. O siya, tawa ka na? Mga ska-a, bitaw? Mura na yung mga kaugan ng staff ko, private army, mga, basta kayo ska-a, nang tawag ka na sa mga, apil akong kuya, anak. Inikuli ka ni anak, ikat patrolya,
Ketong pag-upan yung midyas nga takas, inikuli anak, mula nagkuton. Unya, nangapanit na ni kipanglutahan ng taman. Nga naman, wala ka ni encounter o gira, pero grabing binaktasay nila. Tabok na sila mga taon, nga di mo aking mga dalan, maghimo sila mga dalan. Imagine ako na naka-high heel ganito, resolo ng gira. Yan, kalakaw kang ganyan, ano? Naunsa na ang tao na. Muna lagi klaruhan lagi na imong pag-ingon na Christian ka. Kay pasin ikaw ay naka-ibalo na Christian ka, si Lord wala. Pasin kita rin nasayon ng Kristohanon po, pero si Ginoo wala sa ito. Amen? Pareha kita na nangangkon, uyab me, pero si ikaw ay nakabalo, ayaw mo. May gabi eh. So, inig-adto na ito sa gubat di ara. 2 Timothy, Ephesians chapter 6, verse 10 to 17. Ephesians chapter 6, verse 10 to 17. Tanawa diha mga igsuon, o unsay ang ayan na ito ng himuon, ingon nga mga sundalo ni Kristo. Aray na ko, ane? Kay medyo gaan-gaan rin ang... Nanata? Ningon diha, sa katapusan, liguna ang inyong kaugalingon. Kanang nasimong tapat, pikpika inang pagligon, Sister Brad. Sa katapusan, liguna ang inyong kaugalingon. Diha, sa pagpakighiusa sa Ginoo, pinaagi sa inyong, sa iyang dakong kahog. So, liguno na ito. Siguro na ito. Baka naman yung itang ligon na pagpagigiusan ni Kristo. Siguro yun din mo na tinuod yung kang nahiusan ni Kristo. Amen? Amen. Next. Iyon ang verse 11. Isulog ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo aron makasukol kamo batok sa mga pagpanglimbong sa Yawa. So, tanaw ni mo yung snapping kaya sila. No, maka-inlaw ba? Sa mga babae, matanaw ka na yung snapping kaya maka-inlaw. Mataray gagawas. Nagkalo. Sa kalo, nakapatong ang night vision. O niya, naka-best nga ka ng... Sitaw ka na? Ka ng bulletproof. Na di madutlan. O niya, isulutan. O niya, nakabakos na nandiyag mga bala. O niya, nagdala o... rifle kapirting taasa unya snapping kayo ining ay gana gi-insert ang isulod sa kumpatsyos ang ilahang pati nga kining pangubos nila unya ihuptan pagyo dinhi sa tuhod ibungkus og ayo ning bagtak nga makita gani man ning nya magbarbarog na sila magbantay anang no kayo kakurata ni sila no mauna sa picture sa usa ka Kristohanon nga equip kayo sa pulong sa Diyos. Isnapi kayo ni siya para sa Ginoo. Basta para sa Ginoo, huwag yung kayo talaw-talaw. No? Inignayin, sa una, huwag na yung mga prosin, mga rin, kisa may wala yung, Pastor Jonas, oh, sige! Lami ng, kaya kung mangandang yung ka mga isuon, lami kayong singhagan, kanunay ang yawa. Lami kayong singgitan mo ng yawa, kanunay. Pero wala ka di ka anda. Uy. Hindi ko kamauan na. So, naay ipasuot. Tanawa, next verse. Remember nga sa guba na to, si Kristo ang general sa kasundaluhan. Kita ang iyang mga sundalo o ang atong gubaton ang yawa ayaw ng imong silingan. Ang imong kontra, ang yawa nga nigamit niya, dili. Ayaw dautan siya, ayaw kayo nagamit, rana siya. Kaya si pastor, kaya kuan na si pastor, kanang nang pasagdan ako ni pastor. Paminaw ko na kuni, kaya wala kita magigaway batok sa dugo o gunon. Dingian ang nasi muntapan, kaya nanay dugo o gunon. So dili, tawo ang atong kaaway, Kristan, Kristohanon. Mga sundalo, mga Kristohanon, dili, tawo ang atong kaaway. Kung nakapasakit na ni mo, gigamit na si Yawa.
Amen? Dula ka dito basketball, nasikhan ka, di kinamayo, sorry pastor. No? Nagising ko dito. Yung istorya-istorya na. Kapri ba? Katong, number 11, nasik ko na ako sa ilong ganyan. Mao, pastor naman na. Mao, wabo ko kay balo. Si Tor, pag ay nasik ko ka. Na? Kundi libatok sa espirituhanong gahong, diha sa kalangitan. So, ganyan mga demonyo. Mayroon ang kalangitan. Kanang sila mo'y nagbabag, sila mo'y nag-operate sa mga panguna-una sa mga tao. Naga, sila ni, ang yawa, o ang iyang ginsakupad, muna'y atong gubaton. Sa mga pangulo nga ana sa kahong, o sa mga daotang kahong, nga nagmando ni ining kalibutan sa kangit ni. So si Satanas, o ang iyang mga demonyo. Maubita nga si Pedro, pag-ingon sa Ginoo, kabalo mo, mamatay ko. Lansang, mamatay siya. Ingon ang Ginoo. Ingon si Pedro, di na may tapo. Giingnan niya si Pedro, Satanas! Dere ka sa kong likod. No? Ayaw ako, istorya, may araw niya pa, inas ara. Ikaw ni Munyo, hangga dere. Wala! Wala siya. Kaya na, mas pastor, ingan lang kong demonyo. Sapagat tinoon na ang isultian ni Jesus, dili si Pedro. Ang naggamit ni Pedro nga mao si Satanas. Pedro diara ka sa tubangan. Satan, get behind me. Ingana siya. Pedro kuyog ta kanuna si Satanas dito ka likod. Ayo. Agbay-agbay lang Pedro. Imo mang personal lang nga tawo gyud imong bagaon. Namin na pata. Praise God. Unya. Next verse. Iyon ang verse 13. Hapit na ko maniuto. Busa dada ang tanang kahimanan sa gubat nga gikan sa Diyos. Gikan? Sa Diyos. Gikan? Sa Diyos. Sa Diyos. So mga sundalo, wala niyo. Oy, Mr. President, muapil ko mga sundalo. Ako'y palit sa akong armas o bala. Hello? Na may mga sundalo nga maatos gira o niya sila'y magastos ilang bala o silang armas? Ang mga sundalo, naaman na ito ay Pilipine Armay na rin. Ang mga sundalo, equip sila, gi-issuehan sila, ginaga. Ako ah, kanang akong makuwang, magsige siya panghatag na combat shoes, manghatag na siya mga duyan, manghatag siya mga uniforme. Mo itong pag-aral na kung sa unang dagar kayo. Ang mga sundalo, aring kalimbol na tumbangan. Para nang suot ni Philip. Kay kada tuig, tagtulo ang issue, anak. Ngayatag, tagtulo ka issue ang ihatag na nga. Issuehan sila. Kaya di man na nila managamit, ilamin na mag-operation na sila, di man na manggamit ang mga bako. Sayang nga po ni. Ang inang pagamit, itong gisi-gisi na. Muna makabantay ko, mahala mo na yung sweldo. Scout Ranger ko ni siya, pero gisi-gisi po ni suot. Kaya mga bako, panghipuson ka. Ay, naing bako niya, imoray, ligid-ligid na itong kalibunan. Magsuot na sila itong mga daan. Tinuod na. So, dili pwede nga ang usa ka sundalo, siya iba o'y mugasto sa iyang weapon. Ang gobyerno diin siya na himo nga nagtrabaho ingon nga sundalo, mo'y muhatag niya. In other words, ikaw ka po kay sundalo ng tani Kristo ang tanan na itong kikinangla niya atag sa Diyos. Sige ka, paningkamo, tugi mo ng kagalingon, ikaw mo pala, tugi mong armas. Na i-provide man ni Lord, ni abot o niya sa daotang adlaw, makasukol ka mo sa inyong mga kaway, sa walay pag... Sibog. Sa walay pag sibog. Kabalong ba mga eksondang ang Kristohanan, gacha-cha? Dahil ang Kristohan ni Nana, Dasig! Luya! Dasig na po! Dasig! Luya! Ligi na maabot ng Kristana! Astang kanunay, walay pagsibog o pag-undang! Kaya may isog na sandalo, tanawa! Kining China, North Korea, Russia, ayaw ninyo, gara-garaya ang Pinoy!
Kay kadaghan na ang Pilipinas gisulong, nadala silang mga bomba, nadala silang mga armalay, nadala silang garan, nadala silang tikbong. Sabi mo, saan ang tikbong? Buran ng lag, buran ng pulbura, unya lusako na nila, unya butangan itong bulitas, and then, awan na mong pulbura, muna yung tikbong. Karon, wana, ganang, sa itaw ka na? Sa itaw ka rin, i-spray na ng bala. Ah, inigtira mo. Yung mga sundalo din na mag-ihap. One, two. Nya, ibutang na to, ang usa ka bala, 97 ang buhok, 97 pesos. Unya ila ra nang iisa ra ang kamot. Tapo ra go gastong bang kahoy, tako kayo na. Ang kamot ra atong armas ra imong isa. Bahala na, nakaigo na ang kamaw. Now, gara-gara ni ubang nasod. Ba't nangan ni sila din eh, ganalang mga barkong may mga kanyon, ganalang silang mga pusil, kaya tubang sila, katindo, ganalang mga garaw. Ganalang sundang. Yatag ninyong yuta nila eh. Sulay, pusilan, bang. Kailahin ni Pinoy, pag naikok mo isang buksamot. Munang wala, patay, gabilang, gera nga napildi. Sa una namang yun ang idungong ng mga nasod. Ba't inikabot na sa Pinoy, pilde yun. Kipangitaag paagis Amerika nga kining ISIS mapuo. Waag yun sila, nananhis Pilipinas, hurot. Imagina sangga ng mga army. Ni Paulay rag 17 days, 19 days. Mr. President, balika na mo ang among tropa. Magpakaayo minire niya sila dito mga matay, balik me! Wagod sila na kunaw na, thank you, napingsan yun ko, makauli, naging ko sa mong pamilya. But wala pagani kagawa sa ospital, magbalik ko sa Jote! Inga na kaiso kang sundalo na nakasabot sa iyang tawag! Amen! Yan ang Kristohanon, huwag kasabot, yan ang Kristohanon! Uy, namina pa mo? Amen! Dili na ikaw, iyon mo nang tapat. Niya ako, kaya pagpastor, kaya tapad niya ako po. Sumakasukod. So, next verse. Kamay na lang, human ang yugo. Busa pangandam ka mo. Word na pangandam. Busa pangandam. Kita ang tanan ba, wala? Ngayon nga yung pangandam, sa tanang bahin sa itong kinabuhin ng pangandam. Kung gusto kang magbinyo, pangandam. Kaya kung di ka magmangandam, mangsunggo ka. Kung gusto kang mabiyahe, pangandam. Ayan. Kunyari, musuroy kang buhol. Ati tata, nang atong buhol sa ati tata, kuyog si Hana o si Kike. Kapal naman ang buhol, si Bo. O niya, kung muadto ka dito, plitiras o siyan jit, back and put imong kwarta, di, gani ka kamayan, terminal fee. So before ka muadto sa sakadapit, kinaplano ni mo, okay na ang mga plano, imong pangandaman. Mga batanon ko na ang plano, magminyo pangandam mo. Ma, napaandam na ba? Bahala ka naman ang kaka. Nuhun. Bisan ang pagsulod ni mong uyam-uyam, mangandam ka. Ang among attitude ba? Okay na ba? Oo. Oh. Nga na. Kaya rong inigsulod ni mong relationship, malipay ni mong imuhang. Now, dili, okay, di. Pagsulod ni mong relationship, nisulod ka sa iyang problema, siya nisulod sa imong problema, pareho na mong problema, ano? Mata na mo niya. So pangandam, gamita ang kamatuuran, ang punong sa Diyos, ingon nga bakos. Imagine na kanya ito, ang mga sundalo dito, mga isuon mo na silang magsayal o mital. Kanya ko ay bakos, nahubo, nakikinig ba sa'yo, nauwaw kayo. Sa dagan kayo, yun ang kamatuuran mo ang bakos. Kung wala kay Paulong's ginawa, maulawan nyo ka. Labi na makatubang kang pilosokong dagang ni Bawas Biblia, ulaw kayo ka. Nag-uli kang high blood. Nawala yung kanipa yung misisuro yung plata. So, ang kamatuuran ni Ngon nga bakus, ang sa to? Pagkamatarong, nabalain, pagkamatarong, Ingon nga sa lipot sa inyong dugan, so na sila yung kanang kitawag sa priest, plate, me,
hospital na ang gisukot nila dinhi. Ngayon, maigo sa pana, mabali ra tong uhas sa pana. Nasa nang isuot. Kita mga Kristiyano, ang pagkamataron, kabalo ka, isang pasanginlan pa kasi buhok barangay, pero wakay gibuhan na sa'yo, isok pakas liyon. Munang pagkamataron nga nasa tong kasing-kasing. Ngayon ang yawa, ikaw ba nga? Lagi, tinuod ka. Pero imataron ko ni Kristo. Magkalabot na ko. Amen? Amen. Sunod. Nengon siya. O ang kadasig sa pagsamyong, na anak, kadasig sa pagsamyong sa mayang balita, ingon sa nga kumbatsyos. Na kay kumbatsyos. Naulahin yung kumbatsyos, magigsunod kay panggira yun na siya. Naman na akong ingon ka na yan, magbakya ka rin itong sunod sa gira. Masa ako naman lang. Nga lipstick ang sulod. Tanaw ka rin na inyong pagkong naman. Sulod ng Bible. Lipstick. Lipstick, glass, makeup, mga foundation, paras na wong, mga pulbo, mga unsa. Wak, yung Bible na sulod. So na ako'y Bible nga dap ko, na ako'y Bible nga gagamay. Kaya kung magdala kong sling bag, na ako'y Bible nga gagamay. Nga masulod na sling bag. Mato kong Bible study, na ako'y dap ko nga Bible. Okay, invite ako, kuhan na ako'y dap ko nga Bible, kung dap kong baga kong dala. Because di ko gusto mo lang ako, nga ako'y Bible. Kaya naplatan dito, kapapulkit pa ko, yan gala, maglami ko dito. Wagay ko kaho. Iba o nga, nahuman na pulkit, kaya galami, nakalitong basa. Yan na yung mga tanan nung katong kapulkit, kapag, basta mo rin yung Bible? Kung natin wali hangtod manuto na iyang iloto? Anong ba kanunay? Kung muingon ka ni kang Kristo, anong kada atlaw ang gubat ane? Gubatong tag kawala doon, gubatong tag sa amo kunauna, gubatong tag mga negatibo, mga naakay pulong sa Diyos. Kining pagkamatarong, niyang kadase. Nakay kumbatsos, dasig kay ka. At tuko na ko si Panon me. Dad anto na akong tinapay, dasigo na ko ito, ako itong siran. Sunod. Verse 16. Dad ang kanunay ang inyong tamay nga mao ang pagtuo. So na ay tamay. No? Imagine na ito, anik ito, mga karaang sundalo, dili ng sundalo karon. Kaya karaang sundalo, nakahilmit ang puthaw, na ay puthaw sa dughan, na ay puthaw sa iyong batiis, o niya na siya ay tamay, niya kagunit siya kispada. No? So ang atong taming mao, ang atong pagtuo, kabalo ba mong nagang Kristohano? Nga dugay na sa church, pero nagduha-duha gyapog, tinuod baka mo tumbag ang Ginoo or dili. Tumbagon baka sa Ginoo ang akong pagampo or dili. Abasig siya itong bagon kay buutan siya kay sanako. Ngayon nga na ba, huyan na ang pagtuo. So dili, wala na siya yung taming. Inigtira mo ng problema, huwila ka na. Iwa mo yung taming, okay. Pero kanina na yung tamayin, liko niya yung pagtuo, inintira ko problema. In the name of Jesus, season rata, kung ulan karon ugma init. Gibuhat ko sa Ginoo para sa tanang season. Mulungtad ko tang ulan, mulungtad ko kong tang init. For your information. Sultihan mo, imong kalaban. Then, pinaagi niini makapanong ka mo sa tanang nagsiga na ipanasayawa ka ninyo. Unsa man eh? Negatibo muna-una. Lagi ka, kay kuan ka. Yan kaya naang kay pagtuo. So palong ni mo ang iyong insulti sa iyo. Next verse. 17, ang last verse. Ingon ang 17, ikalo ninyo ang kaluwasan. Sure ba't ang luwas na ta? Ano ba na una-una? Mamantay, puro-puro, sigurado pa kang maluwas pa ko nga. Mutagay, puro pa nang saan? Dagang Kristohan ang karoon, naa sa simbahan, daladak ko ngayong Biblia. Pero pangutan, oh, sigurado ba yung ka? 100, usa ka gatos, porsinto, pag yung ka, sigurado ang malangi, kung mamatay ka karoon. Ang inuulay, may nasayo na na, pastor. Nang wasa na iba ikalo. Nawa pa man ka na ibalog, luwas ba ka o dili? Nasa paaking naluwas ka, ningon ang Biblia, ang mitoong midawat ni Kristo may kinabuhin kayo. Naa sila yung kaluwasan, naa sila yung helmet. Diri sa pilaran, magbibiyahe ka kuha kay helmet, kabayad na yun ka, tagbuon kang motosiko, daplando, tabi. Nang bitan ng multi-cup, 5,000 man din ang gupok ng plate number, magaling ipangyo ko. At nga na ko ni Nora Dool, pagpahin mo, ha, napabuhat ko. Kung nga kay helmet, sigurado na nadaan.
So before ka moadto mo sakay sa imong motor, itaon una imong helmet. Amen. Na may uban nga ang siko may helmetan. Asa man ba gradam ka helmet? So ganikutan, palitugutan nato. So na ay helmet. Na sunod. Sunod, sunod, sunod. O gamita ang pulong. Mauning akong giingon. Basaha lagi ang Biblia. Kaya saan may limong gamiton? O gamita ang pulong sa Diyos na gihatag ka ninyo sa Espiritu, ingon nga espada. Ako mo sa o gamita ang pulong sa Diyos na gihatag sa Espiritu Santo, ingon nga espada. Kaya saan naghatag? Narabay mo atong tambalan. Ya, kabalo ka, hindi na aswa mo tingong. Tunduan kami sa mga istorya. Balihan ang ibisindi. Gikag si abot eh. Mahadyo kang yawa na. Ayaw na! No? Nay, kasasot mo ng mga kinaraan ba? Nga mga tambalan-tambalan, pamango silang mo yam-yam. Kanang mga, mo, example, mayroon na yung, muli karon, matulog karon, urumon karon, puro karon. Niya kita kay, oh, memorize na ko ni, mahal doon kang yawa ni. No? Pareha itong ipalit may ogasol. Ambot ng pot. Basta kay, ang isulti dito sa kapilya, dito sa, santo ninyo bang, santo ninyo ba na nga barangay ng diha sa G.E. Claren? Sa di pa ka mo abot sa plaza, kung G.E. Claren kang ganao, kani nga sayo? Santa Cruz! Palit mi dito butin. Karon na ay kasimba dito. O niya, ang gisulti yun sa nag-microphone, niya ingon siya, mahadlok ang yawa kung balihon mo pag-ampo ang amahan na mo. Grabe, nakaanang yun ko. Naabag yun sulod sa kapilya, gayaw-yaw. Balihon ko no ang amahan na mo. Pero ang butang ko, kiwak mo po na ako, ihuman siya, kaya yung minar. Basig pareho po na akong ga-illustrate na siya, no? Kaya ganuna mo, palihon ang ama na mo, madok niya, wak. Amen? Ikaw ang ganit, nagyaw-yaw ang ama na mo, pagkahuman ang yawa. Ama na mo, nakasalangit, tayo yung mga lang, mabuti mo niya, tumayang mabuti na sa iyong taong. Di man ka, pistigan, yawa, kabata ka, mga anak. Hindi mahadlok ang yawa. Sa tinuod lang ang ikahadlokan gayon sa yawa, mga isod, kanang imong pagkinabuhi na ipahaong ni mo susulti ni Kristo, mo na ikahadlokan sa yawa. Ngayon sa kabata na, ngayon sa kabata na, pagdong niya ang iskwilahan, gihadlok siya siyang maestra nga, kabalo ka, ikaw bandungon kay ka. Kanara ba yung mga bandungon, kuhaw dahil na sa yawa. Hingan ng bata, ma'am. Nasa among balay ang yawa. Kada buntak, nakita kami. Iyan yung ipasabot ng yawa ang iyong mama. Nga no? Kaya kung maglalis sila magtiayon, yawaon man ng mama. Yawa ka. Hindi na akong bata, yawa si mama. Sunod na po, mubalos po na ginahan. Ingon na po ito, demonyo ka. Papa, demonyo. Yan, magpapadlong sila, mga piste mo. Na may piste. Pag-abot sa balay, ang skulahan, nagpapadlong niya, ipadlongon, kaya kapuhaon niyo ka siya, wa. Tingnan na siya, mama, ang among yawa, to sa mua. Ang yawa, to sa mua. Tukan pag yun siya. Si Papa, demonyo, kami mga piste. Illustration na natin na tinuon. Amen? So dahil ang gamita ang pulong sa Diyos. Kabantay mo? Matthew chapter 4, itintal si Jesus sa katulog kapaagi. Pero kung sa'yo ito ba? Pulong. No? Kita, ako ilapte eh. Ako ilapte. Nga naramda. Palayo, palayo. Tabi, tabi. Kamang may kita. Tabi. Gamita ang pulong! Nagihatag kaninyo sa Espiritu ingon na espada! Wala, sundalo ka na kay pulong kanunay si Ginoo! Sundalo ka karon kay Domingo man na kay espada ngamang pulong ang iwali! Ugma na kay pulong!
Ato rin ang trabahoan, walay espada. Walay gipasa, walay gipamalandungan. Matong iskulaan, walay pulong sa Ginoo. Munang manag-tiktok na lang tatanga nami. Alamang tiktok na lang tama. Himo na lang ang mga bastos kayo na ang mga rails-rails yung usap mo diyan. So, ginahang lang masamtan ni mga kayo na dili basta-basta ang gubat sa kinabuhi mga iso. 2 Timothy chapter 2, verse 4. 2 Timothy chapter 2, verse 4. Ang 2 Timothy chapter 2, verse 4, nangingon, walay nag-alagad ingon nga sundalo nga manggilabot sa mga kalihukan sa kinabuhi kay ang iyang tumong mauman ang pagpahimuot sa nagpasulod kaniya. Ari nga translation ingon siya, gusto sa usa ka sundalo nga magpahimuot sa iyang labaw busa dili siya mag-apil-apil sa kalihukan nga walay labot sa iyang pagkasundalo. No? So naman tayo mga sakop dire, daghan na ni sila. Pati kanin ko gaplano nga mag-exercise. Ito sila gym. Nakabantay ba mo nga naingon ko sa GC? Saan palabiyon ninyo na inyong gym-gym? Nga kabalo mamong na-schedule. O paminaw ha? Kaya ba si Mungingon ako, sige rin ang kakontra ko sa pastor, di na matagad. O gimoon din na, o alas tres. Abot alas cinco, di nakauli na ka. Tuyo on yun mo nga magsugod o alas 7. Nga alas 7 mo po'y prayer o alas 6. O rin mo sa kapsina ng adlaw. Kaya naman may prayer. So mo itong ako itong butang dito. Nga naman, test mong yapon ang priority. Yung kabalo ka kung siya, atong irason, wala bang kung may kabalo nga mudong di ay ugkang. Nakabalo ka nga kada Friday na ay prayer. Kang panagisputan nga prayer man. So, mangayo na kong tabang sa mga ginikanan ng tao kay di ko kumotoo po nga tarong na inyong anak kay manamhit man sila. Ay, I mean, di ko kumotoo dili sila tarong. Tarong yun na kay manamhit man sila ang mulakaw. Pero which sa? Tabang po ang tao na, ano na po na to? Which sa? Anak, naaman siguro mo yung schedule karon. Eh, mo-appel, good with prayer. Pwede lang yung mo-appel, nahuman na. Prayer na, wala na tong word, wala na tong sharing, wala na. Kay late na mabot. Tingana din daw. So, dili lang po ni kitang tanan mga igsoon, doon na mangyong tayo responsibilidad sa usag-usa. Ang kusal, ngayon na, sa pagkatinuod lang, mo sulti dyan ko, Ana, pero sa pagkatinuod lang, mabot ba sa punto nga kapoy ba? Kapoy, labi nagbalik-balikan mo sulti niya. Di ma, the more ni mga sultian, the more po mubuhat, murag, kapoy ba nga, di na lang kumubadlong ano niya. Pero kayo mag, kung hindi tayo magpinadlongay mga igsoon, maunsa naman lang. So muna nga mo, kung ang gihapon. But again, hindi yun na pwede. Dalon ako imong ngalan dari sa palpit. Nga, kay si Jesus may ipawalid dari sa palpit. Amen? Di man ang atong ngalan. So, balansiya lang ba o kayo? Kay, need bangun na ito ma-priority. This time, balikon na pagpagsulti. Hinaot nga dili yung kamapakyas ay ning pulong sa Ginoo. Kay sundalo man ta. Dili magyuta makahimo, dili kita kasukol. Ang pinaka-importante sa usa ka sundalo, kung importante ang iyang suot, uniforme, mas importante yun niya ang pusil. Dili, kay nag-islot manig kapanahunan kaniyantong wapay pusil, espada ang pinaka-importante. So sa atong kinabuhi, ang pinaka-importante ang pulong sa Diyos. Niyon sa ang Hebreo 4:12, ang pulong sa Diyos, ispadang duhay sulang, mulabas, bisan paman sa kinakuyukan, sa kinasuluran nga dapit. So, need kayo na to ang pulong sa Ginoo. Ayaw niyo, ayaw ko ninyong sugilig pila inyong mga grado sa inyong eskulahan. Okay? Ayaw ko ninyong sugilig kung sa kanindot na mudiha. Kung sa na inyong na-accomplish. Sugilig hinuhan ko ninyong pastor, na human ng yugo, mabalik na po ang Genesis, malipay ko kayo niyan. No? Tungod kay nakahawak kaming mga alagad Ginoo, nasayod kami nga ang pagtuo sa ang faith, ang pagtuo sa among katawhan.
lig-on sila, dili sila basta-basta inikabos problema, kung sila lawon kaayo ang ilang paghigugmas pulong sa Diyos. So paminawan eh, ang resulta nga, naana lang ka sa social media, nagtambay, kasige na lang mga post-post na lang mga walay hinungdan, tungod kay wala na ipanahon sa pulong sa Diyos. Okay? Klaro pa na? Now, ayaw kong inang nahigugmata sa Diyos o buwata nahigugmas iyang pulong. Amen? Because, masuko yun ka. Kung naa kay relationship, unya long distance mo, di siya mo chat, di mo text, di mo paibaw. Unya, kung imo replyan, kumusta ka? Kailang, nga narang reply. Masubo yun ka yung tawag. So, pakita na ito na buhi ang atong gugma sa Ginoo, pinaagis, paghigugma, usap siya mga pulong. Isog ka nga sundalo diha ni Kristo. Amen? Ingnan na si Muntapad, isog ka nga sundalo diha ni Kristo. Atong iduko ang atong mga ulo, mga igsuon o mag-pray ta. Amahan namo nga langit nun, salamat sa mga pulong, among nadungog karon yung kapuntagon. Salamat kayo nga gituluan minimo nga ingon nga kami na gituog didawat ka nimo, na hiapil na kami sa pagkasundalo diha kanimo o Kristo. Salamat kayo na kining mga mensahe di mo laban kawang at kanunay o Diyos ang among mga priority Ginoo, amuha o Diyos nga i-arrange tanan o dili gyud pwede nga mahimo kang ikaduha kanunay kang naasa unahan Ginoo. Pasaylo ako Lord, pasaylo ang kaming tanan og salamat Ginoo. Masabisan unsang gubat hagit sa kinabuhi nga maabot, lig-on kami, makasukol kami kay ikaw ang nagapangulo kanamo sa panggubatan. Anong adlaw may gubat kami sa kinabuhi o kag imong mga pulong, mao ang among ikinahamlan din ang ikaw lamang o Diyos ang maya magpasilunglan takos o gangayan amo dawat aning among pagsimba sa ngalan sa imong buktong anak na si Ginoong Hesus. Kitang tanan mag-aingon. Amen and amen. So,